Padayon na to pagbasa sa bisyon ni St. Emeritus. Usanin kapasidaan karon niya karong panahon na. Nga niingon gyud siya nga ang iyang mga pan-aw naghatag og klaro nga pasidaan bahin sa mga kapilugruhan sa korupsyon, paglimbong ug pagkahuyang sa pagtuo sulod sa simbahan. Og nagtanyag kini og paagi aron atong masusi ang mga hagit nga gatubang sa simbahan Katoliko karon. Mao na maigsuon kini yung bisyon ni St. Emeritus, tinuod gini siya natabo kay doon na ko gipang question, di gud basta-basta nga mga Katoliko ha, mga naniguang lang diha sa simbahan Katoliko. Ako ning gi question nila kini mga Katoliko nga nagsubay gyud sa Binag-o. Ako lang gi pangutana nga kung magsimba ta sa Binag-o, nalimbungan bita wala. Kung nagsimba ta sa daang misa katong unag yung misa sa pagtukod ni sa Pilipinas nga nagatubang yung simbahan, nalimbungan ta wala, wa gyud nakatubag ang namigsuon. Nya naay nitubag pero wala gihapon klaro nga tubag, wa gi specific nga tubag. Di kani magison bisag dili pa nako ni i-discuss niyo, makahibaw na mo nga gi limbungan gud ta. Pero mas mayo ako ging isulti haron inyo yung maklaro nga tinuod yung limbungan ta kumatin ta nang bag-ong misa nga nagatubang sa tao, nagtalikod sa altar. Ano man unsa may gigamit nga Biblia, kanang Biblia nga may balita Biblia mo ni gigamit ano sa pure din ang nga Katoliko nga Biblia, kay basahon na nimo please Katoliko man og mga Protestante nagsuwat ana unya kanang misa kinsa man say nagpande ana Katoliko gyapon og kanang Protestante. Klaro kayo nga gilimbungan ta karong panahon na kita sa atong pagka Katoliko, dili na nato madinay